Ginoo, ipakita ka na mo ang imong kaluoy. Nagbantay sa mga tao. Ang Ginoo aniha ka nato. At Mag-ampok kita, magkagagahom sa tanan, tunghay nga Dios, tuguran sa kinadman ug kalipay, kang kinsa magagikan sa tanan ang kaayo o panalangin. Itugot nga moyo kami kanimo, maingon nga ang imong bugtong anak na si Jesus, mitubo sa kaalak ug panuligon, ug grasya dito sa Nazaret, sa mausab nga paagi, kining imong anak, nga niining adlaw nagasaulog sa iyang adlaw nga natawhan, Supremo Obispo Aquino. Mutubo unta dili lamang sa Panginoon, kundi usab sa matuod nga kaalam, ang grasya nga mabatunan lamang pinagis pagtugma ug pagalagad kanimo, ug sa pagtuman sa kanunay sa imong mahal nga kabubuton. Panalangin ni O Dios ug panalit ni Ginoo kining anak mo nga diha sa tanang daotan, panalangin siya aron nga ang imong kalinaw maanaa kanunay kaniya uban sa kahimsok, mayong panglawas